Let's go. Let's go. Rainy. Opya. Woo! Silong, silong. Wala nga ni. Ulang na ulang. Naulan. Sheesh. Naulan. Hi vlog. Hi vlog. Bye. Let's go. Bye bye. Ride safe. Parang may prosesyon na. Hi vlog. Hi vlogs. Hi vlog. Welcome to my guys. Yoo! Hirap lang walang goggles. Nagtanggal na ako, foggy na. Step step. Yeah. Diyan ba? Uy, tae. Yun. Yes. Yes. Phew!
Sarap! Suabe. In the house. Puro ka? Ano? Hanggang duman lang sa may pili. Punta ba natin? Oo, isa pa. Suabe. Ayaw. Ha? Yeah. May maganda lagi dali. Tara, pa. Grabe talaga itong sinot na lusong. Tapos mili ko baga tulo. Sarap. Ew! Saan dito? Ew! Puro tae. Hala, ahon. May kiraan po. Magkano na? Next time. Ride safe. Ah, dito? Okay. Kumbaga, pupulidong ka lang sa trail ta, tingnan na pa lang linya. Ew! Kita pa lang may aram ka. Pajisa. Yo. Papa Alex. Ang asin ko nga iba, pag nag-highlands kita, ang tiyag yun, Apa so dating agyan, Eh! yung isipon nakaan.